RMN RMN Drama presents Kini ang akong suliran. Sa bugtong tuyo nga kami makaalagad kaninyo. Among gituyo pagmugna kining maong tulumanon nga pagatambagan nila ni Attorney Elaine Bathan nga motabang sa pag-iway sa mga gumunhap ug kalibo nga inyong gihambin ilabi na sa punto legal. Kinisab si Dr. Rene Obra ang kaabag sa inyong suliran. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sa atong pagkaymugso ng kalibutan, gikaluhaan at ang daan sa atong suliran. Ang suliran mo'y kabahin sa itong inadlang panginabuhian. Aba na dunay suliran nga dili nimo mapas-an nga ikaw ra. Nagkinahanglan kag katabang aron sa pagsulbad niini. Nagkinahanglan kag kahayag nga mangulamdag sa imong unahuna. Ug tungod niini, nataw kini nga atong tulumanon nga nag-uluhan. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Mga minubong duwa nga matapos lang sa usa ka hugna. Mga kinutlo gikan sa mga suwat sa mga minahal namong tigpaminaw. Busa kung aduna kamoy suliran nga naggumon karon sa inyong galaman. Suwata ka na og ipadala ning atong tulumanon. Kini ang akong suliran. Aron kabuhatan ka na og duwa sa kahanginan og pagatambagan sa mga bulawanang hunahuna. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sinumuat ni Teresa Tirul Soria, ubos sa direksyon ni Ingrid Miss Iver Tudaso. Dalit kaninyo sa RMN Drama. Recorded by X Thunder Gaming. Mayong adlaw kaniyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. ni Obra ug Attorney Ilan Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghataw kinabuhi ning akong suwat suliran. Ako si Brian, 29 anyos, taga Lapu-Lapu City, Cebu. Punto legal kining akong suliran. Kabahin kini sa akong gipabook ka resort pero na-scam ko. Aron yung sabtan, ingon niini ang mga panghitabo. Ma, long weekend man sun si Mana. Manglaag ta ninyo. Oh, sige nak. Aron magkatapok-tapok sa tang pamilya. Sige ma. Mangita kog nindot nga resort ha. Oh, sige nak. Ay ay ka. Nindot lagi ni nga resort ning nigawa sa akong Facebook ay. Oh, nagpromo sila. Kani. Murag malingaw yung mga bata din he. Ako ning patanaw nila. Hala, kanais. Nindot sa. Ganahan mo arita mag long weekend? Sige, excited ko. Sige, sige. Mag-book na ko ha. U-message ko silang page. Uy, gisindan ako nila sa ilang Gcash number. Oh, full payment yun ilang gipangayo. Dili day for reservation lang. Sige na lang eh. Ako na lang yun yung bayaran ng full. Unsa na may balita sa imong gibuok nak? Okay na ma. Fully paid na. Ha? Gibayran na nimog full? Oo, kay mao may ilang gipangayo. Oh, sigurado mong gid ka ka anak. Di ta maskam anak dong. Dili maoy. Official Facebook page man nila nga akong gichatan. Mas nakasave man ganit ta kay nagpromo man sila. Pila may nabayran nimo tanan ha? 22,500 ma. Uy, kadako ba di ay uy? Sigurado gyud ta anak dong. Recorded by X Thunder Gaming. Pag ingon pa lang nako nga gibayaran ako og full, naa na gyud pagduha-duha si mama. Pero lagi, nagsalig man ko nga official Facebook page man sa resort ang akong gichatan, kampantir ako. Unya, unsa man? Ready na mo mo bakasyon? Oh, ready na. Okay, let's go! Let's go. Ay, sorry sir. Pero wa may ngani mo nga naka-reserve din, he. Unsa? Nganong wa man, ma'am? Nga fully paid man gani ko. Ah, sa asa ka nag-book, sir? Sa website man ka, ha? Dili, ma'am, sa inyong page. Uy, hala. Sa website raman mi mo dawat og booking, sir. Og dili sad full payment ang among pangayoon. Reservation ra. Unsa? Unya, ma'am. Official Facebook page man to ninyo ang akong gichatan. Sir, binili lang ko sa imong number, be. Then, balik ka lang mi sunod adlaw, ha? Ako sa ning isend nga concern sa among head, ha? Sige, ma'am. Unya, ma'am. Unsa na balita? Sir, I think usa mo sa mga na-scam pinaagi sa among page. Unsa? Wa sad mi kibaw kung kinsa pa mo inagamit sa maong page. Ug base sa among head, ubay-ubay na gyud kuno mo nga na-scam. Pero mo refund naman kaha mo. Sorry kaayo, sir, pero dili ra ba? Ma'am, 22,500 dili inyo refundan nga inyong page mismo mo ng scam na mo. Binuang man ning inyo. Nak, gipost gid day nimo sila? O ma, binuang ning ila ma. Maayo nang daghan may bawo ma nga scam ning ila. Pila na kakatao ang na-scam nila. Ay, mausab. Ilabi na gyud nga, dako gyud ang nawa nimo. Awareness lang sa mga tao ma. Nga dili ang ngayang magpataka og buhok. Bisag official page pa ni ilang message. Sakto sab gyud nang imong gibuhat, nak. Basta ma, mangita jud kog paagi mga mabalik akong kwarta. Hello? Sir Brian, ang sa resort ni sir. Oh ma'am, unsa na balita? Sir, palihog og take down sa imong post sa Facebook. Kay kung dili, ang tagiya na mismo mo imong kiha nimo. Unsa? Ako na hinuon mao'y gibaharan nila nga ikiha nga ako may na-scam. Mao na kanahon na ko nga unhan ako sila. Ang ako mga pangutana mao kini mosunod. Unang pangutana. Fully paid na ko sa maong resort pinaagi sa pag-book sa ilang official page. Pero scam man di ay. Unsay paagi para makuha na ako akong kwarta og balik? Ikaduhang pangutana. Matod pa sa taga-resort nga basig usa kuno mi sa mga na-scam kay dili jud kuno sila modawat og booking pinaagi silang page. Sa website ra jud kuno. Pero wa ko magdahom ana kay official Facebook page jud to sa maong resort ang akong katransak. Unsay pamaagi aron mahibaw-an kung legit ba o dili kung asa kong pabook? Ikatulong pangutana. Dili jud manubag o mo refund ang maong resort. Kinsa may angayan namong i-report ani? Aron dili na makapangilad paglain. Ikapat og katapusang pangutana. Gipost na ako ang maong resort ug tawagan ko nila nga kung dili na ako i-take down akong post, ila ko na kong ikiha. Unsay pwede nilang makiha nako nga tinuod man ang tanan akong gibutang sa akong post. Palihog, tabanging tambagi ko kini ang akong suliran, Brian. Maayong adlaw mga suking tigpaminaw, kini si Attorney Elaine Bathan og ako today, ako karong adlaw ang muhatag ninyong tambag, tubag, solusyon, kalinawan sa inyong mga pangutanag, mga problema na may punto legal. Of course, ang mga medical nga mga pangutanag, mga problema naa. Ako ang partner sa kahanginan nga mutambag ug mutubag anang inyong mga pangutana si Dr. Rene Obra. And so, what are you waiting for, guys? Ipadala na ang inyong suwat sa suliran_612@yahoo.com or sa atuang Facebook account nga kini ang Akong Suliran Official Writers Page. Pwede sa yun ipadala nato sa third floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Way mahay guys, kay lain-laing paagi gyud ni kung saan nyo pagpadala ang inyong mga suwat ug mga suliran diri namo. Unsay importante ipadana ninyo, kuhag papel ballpen or ablihin ang inyong laptop, cellphone ba ug unsa iPad, tablets, ipadana dinhi. No, kay ngano man dili gyud na nato kinahanglan sulohon ang atong mga problema. Naa ni ato ang programa, naa sa Attorney Elaine Bathan, naa sad si Dr. Rene Obra nga makatabang pa og tambag ninyo ug magiyahan mo kung unsaon pag-approach, pagsulbad, pag-atubang anang inyong mga problema in life. So ay kaguol, di magmika, di magluib, no, di magluya, bawal magluya, padayon lang gihapon ta, no? Okay. Now, si Betty mo'y atong letter sender taga Lapu-Lapu City. Congressman Ahong Chan ug Mayor Cindy Chan, kumusta mo tanan dinha? Hapit na ang Iron Man, no? Dinha sa Lapu-Lapu, moapil ra ba mig relay ambot unsa ding makita ning katag ani. But congratulations and thank you for bringing sports tourism to Lapu-Lapu City, no? Kay daghan pong mga mudayo sa lain-laing dapit para lang mulumba dinha in Lapu-Lapu. And na-scam ni siya. Speaking of, kay nagpabook siya og resort. Unya, nag-send og GCash number, mangayog full payment, agoy. No? Nagduha-duha pag ito iyang mama, mother knows best pag yun. Unya kay murag. Na-scam gyud, no? Nagibaharan pa siyang ikiha sa unang pangutana. Fully paid na nako ang maong resort pinaagi sa pag-book sa ilahang official Facebook page. Pero scam di ay, unsay paagi para makuha nako ang akong kwarta balik? Okay, ato ning gi-double check, no? Pero wa man sad niya gisulti kung asa ni nga resort ug unsa pod, kung legit ba pod to nga site. Kibaw mo guys, delikado, no offense meant na sa mga legit nga mga nag-advertise sa Facebook. Naa gyud na. Dili pod ko moingon nga wa. Pero naa sad gyud ubay-ubay nga scammers sa Facebook. Na man gani scammers nga maghimo gyud og official website nga inig-check nimo sa Google. So, ako yung suggestion sa is that you be careful and double check please, no? Kung legit ba ni nga mga sites or dili, no? Kay kung pananglitan scam ni nga mga site. Number one, wa ni ni-exist nga beach resort. Ga picture-picture anig dagat ug asa unya gi-post didto. Di di ay tinuod. Or nag-copy og account sa usa ka legit nga beach resort, no? Unya ilang ingnon nga sila di ito, unya mudawat og booking. Unya ending inig adto ninyo, hala, wa di mo'y booking kay scam di ito ang inyuhang site, di ito ang official site. So you really need to be careful. Now, unsaon pagbalik, sometimes you can dispute it sa GCash. Kay GCash man imong gibayad, but there is a certain period wherein dapat nimo ma-dispute right away ang GCash. Usahay sad naatoy portion inig ana labo nagdako ang kantidad di ba? Murang i-secure ang inyuhang payment. It's safe also kung moingon ana mo mo top up mo gamay no nga sa GCash kay para in kaso og scam ma-protected mo. Unya kusog man kita mo butag "I don't need protection." So ug mo click ganit tag "I don't need protection," basin maglisod tag kuha balik sa kwarta mo na. If you decide nga you will not need protection, dapat sigurado mo, kaila mo sa inyong gipadalhan og GCash. Ikaduhang pangutana, matud pa sa taga-resort nga basig usa kuno mi sa mga na-scam kay dili gyud kuno sila mudawat og booking pinaagi sa page. Sa website ra gyud kuno mo na akong giingon kay kung mga legit na sila, di gani na usually mudawat og GCash, no? Tan-awon gyud na ninyo ang site unya. Usually gani bank transfer gyud na, no, ang ilahang dawaton. Unya klaro gyud pud ang account nga mauna ang account. Pero wa gyud sila magdahom ana kay official Facebook page gyud kuno to sa maong resort ang iyang na-transact. Unsay pamaagi aron mahibaw-an kung legit ba og dili, kung asa ang asa siya mag-book? Okay. Sometimes it's very difficult. Pwede gyud nga kung kibaw mo or ingon ana mo ka sure sa website gyud, and I agree because most resorts dili gyud na sila mo book og Facebook, kanang mga legit nga mga kanang naagi mga pangan nga resort ha nga rehistrado, dili na sila mag book sa Facebook. Naa sila Facebook, oh, dili, sorry, naa sila web page nga makabook ka professionally or registered na sila sa kanang mga legitimate nga booking sites, no? Pareha ng Booking.com, Agoda, Klook, kana. Anha mo pag-book. Ayaw mo pagpataka og adto sa Facebook. Ay mugsalig ana. Ikatulong pangutana, unless ma-double verify gyud ninyo ha, triple, quadruple, ikatulong pangutana, dili gyud manubag og mo refund ang maong resort. Of course, kinsa may angay namong i-report ani aron dili na makapangilad og lain. Okay, better nga gi-report ninyo sa resort para makibaw ang resort nga naay ning copy ning gaya para scam, mang scam og laing tao, so that ang kaning resort maka-post sila properly nga we don't book through Facebook. Kunya ma-report pud na nila sa Meta. Kamo pod i-report pud to ninyong site didto sa Meta kay ingnon nga, di ba, pwede man kamo report ana dito or pwede sad nga mo report mo sa Cybercrime Division dinha sa Philippine National Police kay basin pa di ay og nag sige pa na sila, unya mapa bypass nato na sila atong pasuwayan, no? Ikaupat ug katapusang pangutana, gi-post nako ang maong resort o gitawgan ko nila nga kung dili nako i-take down ang akong post, ila kuno kong ikiha. Unsay pwede nilang makiha nako nga tinuod man ang tanan akong gibutang sa akong post? So my question is, di ba ingon ka ni scam ka, so niya ingon sila nga dili to nila Facebook page or wa sila ni dawat. So basin you are exposing the resort, unya ang imo din ka-transact scammer. So basin sad, no, nga careful ta with what we post. Kanang mga ingon ana, guys, di ta magpataka og post post, no, kay makadaot man pud ta sa reputation sa mga kumpanya. I know naglagot ta, napungot ta, but that is not how to do it. Kung gusto ka i-report og klaro kay labo na kung ang katong kumpanya nga imong gireklamo wa to nang scam, na biktima pud to sila or gigamit ang ilahang account, murag sayop sad gyud nang imuhang gibuhat. Dili sad kumusugot or di pud kumo advice nga sakto to. You should take it down. Bahalag naglagot ka, and you should not make any defamatory or makadaot nga mga posts against them, labi na ug wa sila'y labot sa pag-scam sa imuha. Careful what you post kay nagka-problema na ka, madungagan pa niya na imong problema. Mga suking tigpaminaw, hinaot unta nga namoy nakutlo na pagtulunan karong adlawa. Kini si Attorney Elaine Bathan. Daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon. Hangtod sa sunod nga sugilanon, dinhi gapon sa tuang programa, kini ang Akong Suliran, gikan sa RMN Production Center, Radyo Mo Nationwide. Tatak RMN, daghang salamat ug maayong adlaw.